and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done. Di na ko gusto mawa ka pa na ako, Abi. Sa man ka ilokon ta ka sa nanag-iyan ni mo karon. Pero buhaton ko ka na. Aron magpabilin ka uban ako. Jane. Marry me, Cesar. Jane, miluhod ka. Di na ko makapaabot ng ikaw pa mismo matanyag na ko ni Ini. I want to spend a lifetime with you, Happy. So will you marry me? Jane, No. barog. Kadili kinahanglan buhaton mo ka na. Ako ang angay mo buhat niya na, Jane. Muluhod og pangutanon kang mupakasal ako. Buhaton ba ni mo? Yes, Jane. Yes. So gusto higayon. Cesar. I love you, Jane. Tuhoy ko. Mahal ti ka. Mahal ka ayo. Apan kinalan una na katapuson ang among relasyon ni Madeline. Gusto ko nga magsugod pa na limpyo ang tanan. Wa na tayo laing hunaw-hunaon. Gawas ra natong duha. O kung dili siya makikbuwag ni mo. Run away with me, Cesar. Atubangon ako ang bisan unsang babag alang sa atong relasyon, Jane. Promise? Promise. Hain na nga akong credit card. Ay, abi na kong lalimot na ka. Sa may aging adlaw ko nung gugto. Mag-shopping na sa lunta ko ron. Abusada. It's called sakay sa higayon, kuya. Pahimo sa higayon. Abusar ang tawag ana. So, ambi na. Wa paghihapon ko malipay nga imo gihatag akong blouse sa tumbayan, ha? I don't like that friend of yours, kuya. Iknat kay kilay, nga magdita kayo. Iskandalusa pa. Gross kay batasan. Pero, guwapa siya, di ba? Ug nindot kay lawas. Mapapas ang imong kagwapa, kuya. Kung maldita ka, unyawa kay batasan. Wait. Don't tell me na kagusto ka tumayhana, kuya. Ew, di ko ganahan na to niya para nimo, ha? Di gyud ko. Ug usa pa. Mas gwapa kag mas sexy si Jane ato niya. Mas bet na ako si Jane para nimo, kuya. Sumahin mo pa. Be kind to Jane. Treat her well. Unsa pa nga kindness ang gusto nimong akong buhaton alang ni Jane, Elena? Dili pa ba igo nga akong nabuhat para niya? Aron makaingon ka na? Kay nakaila ko nimo, kuya. Elena, Nasayod ko nga may nagpaluyo ining tanan ni mo gibuhat para ni Jane. And I tell you, kung unsa man na, hunongin na. Kay di ko mo barog lang unya din sa suok og tanawon si Jane nga maghilak tungod nimo. Elena, Kuya, buotan si Jane. giyon sa mo pagsiguro. Wa ka pa makailan niya singpit. Nasayod ko. Pero sa pipila ka buwan nga gikaila ta siya, gikauban na to siya, nakita na ko ang iyang kabuotan og dili pagpakaron ingnon. Stop it, Elena. Gusto kong ipalayo na nimo ang imong kaugalingon ngadto niya. Kung naluoy man kaniya, then don't. Kay dili siya mugamot ning dapita. Mahitabo na, kuya, kung siya ni mong pilion. Gusto ko na si Dad. It's about time nga masettle down ka na. O si Jane, kuya. Siya ang angay para ni mo. Ayaw kong diktare kung si Kinsa ang angayan akong pilion. Wa ka pa'y kalibutan, Elena. Bata kapag kayo alang ning mga butanga. So stop. Unungon tani nga itong panagsulti karon. Og timani ang akong gingon nimo. Palayin na si Jay. Pero, No buts. Gusto kong buhaton mo ka na. O garon mo sayon na lang alang nimo ang pagbuhat sa ingon. Ayaw na pagpundo dinhi sa kumbay. Ayaw na pagsigig bisita dinhi. Paabuta. Nga ako ang mubisita nimo. unsa? Now go. Makahimo ka na sa pagbiya. Unsa pag-iibong plano, kuya, ha? None of your business, Elena. So stop.
and go home. Kuya Harold. 6 days. Oh, usa na lang kaadlaw. Ug mahuman ang akong pagpaabot. Makita ko na pag-usab si Cesar. Oh, shit. Gimingaw na kaayo ko niya. Karon na ako na-realize. I really can't live without Cesar. 6 days without him. Mura siya torture. Shit. There's no way nga musugot pa ko. Nga malayo pa siya na ko pag-usab. Sama ni ini kadugay. Not even a day. Kung mabalik na siya ugma, I swear to God, bawiun ko ang pipila ka adlaw nga nalayo siya na ako. I just miss him so much. Excited na kay kung makita siya ugmang adlaw. Pero wait. Asa na ko siya tuon? Dito sa gihatdan ko niya nga usa ka abandonadong bay? Oh shit. Gusto ko na ako ug ako mismo ang musugat niya. Pero asa? Leche. Sa ila. Husto. Adto ko sa ila magpaabot niya. Adto na ko muhigda karon pa lang sa ila. In a way, makukuhaan usab ang kamingaw nga akong gibati niya. Masimutan ako ang iyang baho dito sa iyang kama. Mamangon na ta. Unsa nang oras og niya paghapon ta sa kama nakita. Ingon ini lang sa ta. Dili ko gustong mabuwag nimo. Gusto kong magkakusra ko nimo kanunay. Ako sab. Pero happy kikutom na ko. Gigutom ka na? Sorry. Sige. Magluto ko dali-dali. O pagkahuman, mamalik ta din sa kama. Okay? Unsa? Dili tatakihon og sayo anang bisyo, ha? Okay ra ko mamatay. Basta mag-uban lang ta. Magkalakyo na ta, ma. No, Jane. Dili na ta magkalakyo pa. Inigbalik na to sa syudad. Magigbuwag na ko ni Madeline. Ug ipadayon ta ang atong nasuglan. Tanawa, may dakong umang. Ako po niton, ha? Unsa? Ew! Di ko ana. Mahadlo ko ana. Mahadlok di ka ini, ha? Karon ka. Ay! Habi, dili ko ana! Sige, dagan. Ayaw, dili ko. Doon lang ako nimo. Dili ko ana. Ilapay na na, please. Ilabay na nako. Dili. Ay! Nga nang kaya sa ko nimo, ha? Girahan kag tubig, di ba? Dadon ti ka dito paingon sa dagat. Maligo ta samtang magkakus ko nimo gikan sa luyo. Ingon ka malikot, ha? Unsaon ito pagkaligo rin, ha? Kung magsigira ka gakos na ko, ha? Di ko makalangilang. Ubanan ta sa paglamay kung ganahan ka. Kung magpalayo ko nimo, bukuron basap ko nimo sama sa imong pagkukot na kaganito. Hangtod na lang ako. Kana kung makapalayo ka pala. O kung mahitabo ka na, Bisan asa ka pa. Gukuron o pangitaon ti ka, Jen. promise. Promise. Human ining tanan. Kung nasitolan ako ang may tungod ni Madeline, gusto kong unahon ta sa pagliho ang atong kasal. Aron sa ingon, makahimo na tag atong kaugalingon na pamilya. Wifey. Manong ingon ka ang katuto nako, ha? Nalipay lang ko sa mga isangpit na ko.
I love you, honey. I love you, wifey. Gusto ko nga magtukod tao, dako nga pamilya. Taas pa ang kayo. Magkahimo patag 5 ka anak nga lalaki o 5 sab ka anak nga babae. Unsa? O sige, pagtuon mo na ako, anay. Gusto ko dagkag anak, wifey. Sila mamahimo na tong ebidensya sa atong pagminalay ang atong mga anak. Anak, anak. Eh, may nasulti ba ko nga wa ka makauyo? Ganun kalit na usab ang imong mood. May nahinom tumalang ko. Bugnaw kay ang tubig, pero initang ko ni sa akong nagagusto nimo. Anak, ang akong anak ng imong gipatay. Kriminala. Unsa to? Kriminal? Kinsay ginganlan nimo kriminal, Chen? Ikaw. Unsa? Ngano? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!